Mayong adlaw, pipila ka mga pamilya sa Punta Dumalag 3, Barangay Matina Aplaya, Davao City. Ang nawadan og panimalay human sa dakong sunog ganiabot sa ikaduhang alarma natong Pebrero 8 ning tuiga. Paspasab kining girespondihan sa mga sakop sa Bureau of Fire Protection kon BFP. Hinuon, tungod sa paspas nga pagkuyanap sa kalayo, pipila sa mga biktima ang walay nasalbar nga gamit. Sumala sa Davao City Fire District, ilahapang ginasuta ang gigikanan sa kalayo. Dugang pa sa BFP Davao, paspas ang ilang pagpalong sa kalayo tungod sa tabang o pagtinabangay sa mga ahensya sa gobyerno. Wala sab natala nga samdan sa maong panghitabo. Sa karon, temporaryong nagpuyo ang mga apektadong pamilya sa gymnasium sa Barangay Matina Aplaya. Parayon sa bang validation sa City Social Welfare and Development Office ang mahibalaan kung pila ka pamilya o individual ang naapektuhan sa sunog. Giturn over sa Police Regional Office 10 ang pipila ka mga solar lights o sa mga indigenous people kon IP. Ato sa gipaygayong seremonya sa sitio Malipayon, Barangay Tagbaka, Talakag Bukidnon netong Pebrero 5 ning tuiga. Ubos kini sa Quick Impact Project sa buhatan nga ginganlan og Project Liwanag at Tubig. Solar lights ang giturn over ug usa ka water tank ang gitukod sa mong sitio. Kini aron nga masiguro ang akses sa tubig ug mapanambo ang kalidad sa kinabuhi sa mga residente sa lugar. Ang mga proyekto na himong posible pinaagi sa revitalized police sa barangay kung RPSB nga naninguhang matabangan ang panginahanglan sa komunidad pinaagi sa police community engagement. Ug mo kadto ang mga namunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.